kining yutaa na ay panagbulag tungkol sa kamatayon, ang langit panagiusa. Apa nabi mo? Sa kadugay nato makapaglaom paminaw sa sektor kuwag yun. Huwag ito mo dawat. Ang Ginoo makapaglaom, bisan kamao na kamulakaw, kuyog-kuyugan yung kaniya. Iya kang atimalon, iya kang hatagan sa magkinahanglan, proteksyonan kaniya, mapailubon. Apan sa kadugay na hangtod karon paghapon mo dawat. Kaniya ito rin kanugnos mensahe, pero huwag mo dawat. Apan karon makapaglaom, ang Diyos nagpaabot gihapon. Nagpaabot ka magbago na ka, nagpaabot ka unsa. Nga ang iyang gihimo kanimo imong hinuklugan. Amro say mura magdi ka kabantay. Sa may gihimo sa Ginoo sa ko nga okay naman ko. Di ka kasabot hay mo ko kagulo. Di ka ganan mo kusab sa imong kaugalingon. Sa tanan yun nga viewers nato gikan pagsugod hangtod karon. Atong gisgutan ang kinabuhi diha, bagong kinabuhi diha kang Kristo. So, kung ikaw gusto mo puyo niya ng dapit kauban ni Kristo o sa Diyos, sa kapuna-puna man luyo, sa ato makita, sa ato mga mata, ang prerequisite, ani mo ang paglakaw sa bagong kinabuhi, diha kang Kristo mahimot ang bago mo na ingon niya, new life in Christ and sanctification. So, makiingon taon sa magining sanctification, kaning paglakaw kauban sa Ginoo, pag-amping sa kinabuhi, humanta na bag-o. O sa magyuday na siya. Magkapaglaom, ang bagong kinabuhi diya kang Kristo, mo po na'y gikinhan o sa tabihay mong balaan. Kaya naman, kaya ang pulong higala kung magkapaglaom nga, kining sanctification kaudas sa Hebro, na po'y kupol ani, kon usa ka pulong nga gihatagag kahulugan balaan. Okay, kini siya na sanctified, kini siya hallowed. Pare-pareha na magkapaglaom ang iyang root word, kodes o kaudas. Na usabot-pasabot ni ini magkapaglaom, nagpasabot kini nga ang sanctification mao ang pagkinabuhi, paglakaw, kauban sa Dios sa walay pagsimang-simang. Ganahan ko sa gisulti ni Pastor Tini Baang, human sa nabautismuhan, wag yun sining aging, inom, may pa si Pastor Tini, wag yun kaagi. Now, kami ang among imnon kaniadto kaya may kwarta kanang tubil sa Petromax nga alkohol. O niya butangan lag sugar, butang ice, awa na inom na. Pastilan, ko nga ambot asa mga kauban ako karon. So, nalipay ko magkapaglaom nga human kita nagrasyahan na bago na ta, awa na simang-simang. It is a lifelong journey with God. Abi ko tanay karon ngano makiguban makung ato kang Kristo o sa magay ato daing mapupo o sumay atong madawat sa unahan nga nung magpadayon magita. Magkapaglaw mo na yung mga pakutana sa uban, Kristohanon ka nung lisod man lagi ko. Nga nung uban lagi wa nag-alagad ng hiyahay man, dagkog balay, gwapog sakinan, ako tricycle ra. O siya magkapaglaw mo na itong unahon ay kumpara din itong kaugalingon sa mga tao sa kalibutan, nga wa nag-alagad, wa nagtugyan sa kaugalingon, pero hayahay man lagi. Na niya ako isulti, alam ka niya, Roma 2, gisay si pag-ay din karon maay pa na. Sa unahan, makita ni mong kalainay. Kung din ang Roma 2:7. Ang uban mga tao, naghimo slag maayo. Yeah? Continue of doing good. Nangita slag himaya. Nangita slag dungog. O kanang walay katapusan ng kinabuhi. Ugon niya, ang Diyos maghatag kanila niya na. Makita ni mo na. O sa may atong ipangita karon sa kalibutan, kabuhong sa kinabuhi, kayay sa atong kaimtang. Apa sa unahan, wala. Pero kaning mga tawhana nga naghimog maayo, nangita sila sa unsa, dungog ihatag sa Dios. Nangita sila kinabuhi nga walay kamatayon. O yan ko din ngadto kanila, ihatag sa Dios ang kinabuhi nga walay katapusan. Muna higala makapaglaom, nga musunod kang Kristo, kinadi kinabuhi sa unahan, labaw pa na sa bulawan. Pila man ka mga tao nga matay makapaglaom, nga dunay daghang kwarta, pero wala dalang kwarta. At dunay usa ka, abot nakabasa mo ng usa ka tabloid, ibutang sa pantalan, nakabasa ko na dito sa Sri Lanka. Kanay bitang driver ni Hendrisi. Iyan, siya nagpost na po isa nga, abi na ko kung nagtrabaho ko sa kung agalon tong una, araw ko mahayahay, di man dahil siya man rin nagtrabaho para sa kuha. Yan naman, kaya ang driver naman kapaglaom, nahimong asawa siyang, abana siyang asawa, kaya namatay naman siya. Katong driver kuyog-kuyog, mo'y nabana niya. Ahayahay kayo, dako kay kwarta sa bangko, isa pastilan, dako kay kong kwarta. Ang akong agalon, mo'y nagtrabaho para sa kuha. Namatay mga kapaglaom, kinihadunahan nga tao, apadwa na dala ang salapi.
Mausan niya nga itong pangandoyon. Muna nga, kung ang Ginoo gani maghatag og ganti, ingon siya, ako maghatag kanila og kinabuhi nga walay katapusan. Juan 10:28. Akong ihatag kanila kinabuhi nga walay katapusan. Og di na sila mga matay. Pagkanindot kayo. Naay panahon makapaglaom nga, ningadto ko sa insurance, kanang magpa-insure kami ito pa register sa sakyanan. Ikaw na ba insurance din nga, kanang di na ko mamatay? Kay maputol sir imong kamot, na mo na imong madawat. Maputol imong tiil, mo na imong madawat. Inko, day. Tagay ko na kong plano nga kanang dili mga putol ang akong kamot. Dili mga putol akong tiil, bahalang madiskas siya, di ko mamatay. Tagay ko na ko siya, wala man na sir. Ikaw wala, day na. Magkapaglaom, kana nga insurance ganahan kay ko. Pero sige ko sa balang kasulatan. Tagaan ko sila kinabuhi. Di na sa mga matay. Unya, wala gyud makasakmit kanila gikan sa akong mga kamot. Wala na. Nganong musalig ta sa Dios? Nganong makigkuyog ta kaniya kanunay? Nganong way simang-sima magalagad? Kay doon na magigsaad niya, tagaan ta mo kinabuhi. Wa na gyud makakuha kaninyo na namos kong kamot. Sigurado. Kamo mulungtad, mga buhi mo, wa na'y kamatayon. Muna nganong kita makapaglaong kinahanglan musunod kanunay, kining My Journey with God, kaniyong tang programaha ba? Atong kinabuhian ba? My Journey with God every day. My Journey with God in every single moment of my life. My Journey with God. Yan naman. Tungkol kay doon natin paglaom. Dili pa na karon na ba't na? Usay mingon nga, kanang karon magano magikinahanglan pastor. Unsa man ang ugma nga wala pa man. Unsa man ang bandi sa Ginoo nga din wa man nato madawat karon. Ang amo gikinahanglan karon. Apatanawa ra gud ang isulti sa balang kasulatan. Ato basahan ang Tito 2 versikulo 13. Ingon sa dinhi, kay kita manggod puno sa paglaom. Nga kada atong gipangandoy, mabatan ra gud nato. Muna nagpaabot ang magkapaglaom, anang pagbalik sa Dios, pagbalik ni Jesus, kay kana mo ni kopnganan sa atong pangandoy, naa ang kinabuhi nga walay katapusan, naa ang kahimtang nga malipayon wa ni kagulanan. Sa yuta magkapaglaom naa kay kabtangan apan dunay pagbulag-bulag tungod sa kamatayon. Sa yuta dunay katawa apan dili dayon. Sa yuta walay panahon na ko magkuyog kanunay. Pila ba ka mga pamilya nga nakaroon dinhi o sa atong mga viewers karon nga dugay nga panahon kamo nag-uban sa iyong pamilya hangtod karon. Subo kay mo malandong o sa mag-uul kay ko nga bata lagyo. Nang ato lang pangandoy, lagyo atong pamilya. Apan ko kita nagalagad matinod anon. Nagbalik sa Ginoo kitang tanan maghiusa. Muna pangandoy nato. Munang padayon tas pagalagad makapaglaom. Padayon ta sa tong panaw kauban sa Ginoo. Ay panahon nga si Kristo nakigsulti siya ang mga tinunan. O niya, ingon siya nga dinis kalibutan, doon nagyong may makagulanan. Tinuod man na, mga matay, doon na yung mga balatian, kakasabot, kaniya doon na ampo, daghan ka itong mga balatian. Tinuod na sa kalibutan, makapaglaom. Apan ingon siya nga, ayaw mo kabalaka, ingon si Sos, mga tinunan. Dili lang sa mga tinunan para sa tuwa ni karon tanan. Sa Juan 14:1 siya nga, ay lang yun mo kabalaka. Ay lang mo kagool. Apan nagikinahanglan ninyo, tuo lang mo sa Diyos o tuosan mo sa kuwa, mura nagikinahanglan ninyo. Na kumusta mapagtuo nato nga to sa Ginoo? Kana nagtuo ta nagduduha? Makapaglaom, si Blanden, di ginamo niyang ngalan, tinuod. Apan siya mo tabok ni adtong cable wire sa Niagara Falls. Pagtulol, tabok niya gusto yung kumantaan ng lugar. Kaya naghamon na yung mga show niya makapaglaom nga. Kaya bang natural yun nga abilidad. Sa diha nga, ning tabok siya, pagtabok niya, isa kinsa may mutuo ninyo, magkatabok ko dito. Kami mutuo may blanden. Ning tabok siya makapaglaom. O niya, balik. Human, dadasag wilbaro. Kinsa may nagtuo nga akong matulod kining wilbaro, agi na lang cable wire. Isa, sila no. Kibol na ay pag ang ligid sa wilbaro na boy kanal-kanal pod. Isa, yes, we believe on you, Blanden. You can do it. Do it, Blanden. Lakaw si Blanden, tulod sa wilbaro, balik. Astang pamakpak sa mga tao. Isa, kinsa may musakay sa wilbaro, kaya kung itulod nga tos tumoy. Ay, wagin ng isa, kinsa may mahulog pala na kataas sa Niagara Falls. 1,000 kapin feet ang iyahang kihabugon sa patay tana. Kinsa man, nobody dared to say, yes, I will.
But there was a boy, 5 anyos nga bata, dagan sa, yes, I can ride a wheelbarrow. Ipasakay ni Blandin, itulod ni Blandin ang wheelbarrow, agi sa cable wire, niya itong Niagara Falls. Pas sila may gala mga tao, sila ikulbaan. Isa pa sila ni batay, suga po ni oy. O niya, gibalik. Pagbalik, makapaglaom, gi-interview, dili si Blandin, gi-interview ang bata, dong, wag ka madlok. Isa nga nung madlok bang ko. Nga ka na si Blandin, papa ko mana. Di ko kumusto kung papa nga mahulog ko. Papa man ako na siya. Samaw di ay di mahadlok kay nay papa man din niya. Mo di ay doon na siya pagsalig kay papa man di ay niya. Magkapaglaom, kumusta man ato pagsalig sa Ginoo? Gituan man ato siyang Diyos Amahan. Siyang Diyos nga din magatabang kanato. Ato magituan siya nga din magahatag sa atong gikinahanglan. Pagtuulam. Ingon siya, o niya, sa balay sa kamamahan, adun ni daghang mga lawak. Pero madto ko dito. Mag-andam ko lunaan lang kaniyo kamutanan. It's of you. Akong andaman dito. Pas sila, no? Ingon siya, mo din sa kalibutan, wa tay balay. Ang atong puluyanan di kadag ko, kinaman na balay dito giandam ang Ginoo. Nakita nato na makapaglaom, giunsa sa Dios pagtagana ang iyang mga katawhan. Grabe, na ako'y daghang mga lawak ako andamon. Munang muadto ko, igin siya, muadto ko magandam ko. Pag makaadto na ko, versikulo 3, mubalik ko. Ugo niya, waon ta mo. Kaya gusto na ko, asa ko, tuasad mo. Among tanda karon makapaglaom. Kasi man gusto mo adto, asa na pitch Kristo man tuwa po tatas ko no kamot ba? Asa ko tuasan mo, ba? Kasi gusto mo adto kauban Hesus. Praise the Lord. Alang sa mga viewers na to, nasayod ko nang andoy mo anong dapit, nga diin adtuan sa Ginoo, praise nga, di mo makaadto dito, mubalik sa ako. Paabot lang mo. O niya, kay gusto na ako, inigbalik ta ko din asa gani ko tuwasan mo, pagkaninduta. Magkapaglaom, mao ka na, nga akong yatagang uluhan kanto pagtuon karon. Yes, living with God or living with Jesus in the world beyond. Gusto na ko nga daw sa unahon na karon nga kita makiguban sa Ginoo anang kalibutan nga di makita sa mga mata. Apan makita sa mata sa pagtuo. Nang teksto gibasa ganiha sa atong igsuon. Episo kapitulo 3 versikulo 20-21. Ingon dinhi, versikulo 20 ingon dinhi. Apan kita mga mulupyo man ta sa langit. Dili man tatagad nihi. Sa langit, dito si Kristo nagpuyo. Unya, ang ato lang ipaabot, nga mubalik siya kay, ingo man siya, mubalik ko. Unya, kuhaon ta mo na ipaabot atong magkapaglaom. Di tatagayuta, di tatagagalibutan. O say, mga tag-Amerika, kay hayahay dito, Canada, Australia, bisag asa nga dapit magkapaglaom. Apan sa suri-suri na ko sa kalibutan, duwa po ko kitag dapit ko may simenteryo. Ikaw mamatay di ka pong tao na dire. Nagkaatomik simenteryo, pinakagwapo sa akong nakiatuan. May sa muni pinakagwapo nga minteryo sa Croatia, nangadto sa Croatia. Pastilan, nakita namang minteryo, pagkanindot, ko adik, yapon nindot ng minteryo, kay patay man. Isa but you know, this is the most beautiful cemetery in the world. Ay tinuod yun. Pagkagwapo ang kural makapaglaob, dili ng kural nga siminto, mga bulak, pagkanindot kayo. Wala na ko nakuha ang hulagway. Apan para sa kuha, di ko ganahan. Dapit nga walay minteryo mo na akong ganahan. Mao na yung gianam sa Ginoo. O na ingon sa dinhi, kining atong masakiton nga lawas, kining atong himalatyon nga lawas, kining atong mamatay nga lawas, ingon dinhi, ako kining ilisan. Ilisan kining sa unsa, dili mamatay nga lawas. Dadon kining ato sa taas, o niya ilisan kita sama sa lawas si Kristo. Malipayon kita o niya makiguban kaniya. Magkapaglaom, kisa may ganano puyo sa kalibutan. Kisa ganano puyo kabilin dito sa kamot. Ako rin yung isa din Wag ganahan. Tanaw rin ko na, o din sa kalibutan. Ang Ginoo, maghatag panalangin, ang iyawa, maghatag pong kalamidad. Di ka kasabot. Prusay ba ya? Bisa na ang Ginoo, maapiltaan ng kalamidad, gihatag siyawa. Ay, ako na itingaling isgutan sa dihang namatay si Pastor Albert Gulfan nangadto mi sa SSD. O yung humans pa nito ning balik din ko dito sa division office.
Kaya dito may gihaya silang worship hall. Naminaw ko sa mga tigulang in town, amahan ni Pastor Gulfan, o ginahan, ingon na dahil yung ginahan. Kanig yung iwaan ni, kanig yung ibaan ni. Kaon-kaon mag-usya ng prutas sa gidili sa Ginoo. Tanawa ka ron. Namatay na nung siting. Pating sukuan niya kang iba. Bagulbol ka siya. Muna resulta ka ron. Ingnan di mo kaon yun. Tanawa ron. Wala si titing. Gilak siya. Ingon na ang amahan, ang bana. Unya, ang yawa, di na lang mo yapil siya. Otro po nang yawaan na. Si iba na mga niyang gibasol siya. Ang yawa, di mo yapil siya. Otro po nang yawa. Makapaglaom, tinood na ang Ginoo. Apa nagkatbang ang kaaway, at piktuhan gihapon ang iya sa Dios. Muna nga, kagabi gingon ako, wa na ilain pa natong pabuton pa, ay napalabyaning panahon na. Karon makapaglaom, na ibautismo, pabautismo ta. Karon, ayaw pabutang ugma. Pero saon taman, ingon na ay saron oy. Ay saron. Taas pang panahon. Lingaw-lingaw sa kalibutan. Ay saron. Pero sa ingon sa Ginoo, uy, karon na. Ay nagpabuta ugma. Ayaw na ng ugma, karon na. Nga naman karon man. Nga nung karon man gusto sa Ginoo makapaglaom, nga kita mo dawat kaniya pinagi santos ka bautismo. Nga nung karon man magsugit tagpanaw kauban kang Kristo. Nga no? Roma makapaglaon, Kapitulo 13:11 ingon niya, himuon mo ni karon ang desisyon. Himuon mo ni karon tungod kaniya na kita nagkinabuhi sa labing mahinungdanon nga panahon. Mo nang panahon magmatata. Pasi nakatulog na tadiha ba? Pasi piyong-piyong na tang mata na itong hunaw na ito, nagyapon sa butang sa kalibutan. Basin ba yan itong hando makapaglaong butang, nagyapon nga mga garbage, mga basura. Ingon si Saulo, isa nga pasilan, basura naman na ito kung ipangandoy. Aba sa dahil ni Balag Rogsisto, bililhon kayo butang nga akong babatnan. Magkapaglaom, mausap taning handom na to. Ingon din karon namang panahon na kita magmata. Ikan sa katulugon. Nga naman, padayon ang versikulo 11 makapaglaom ninyo din tungod kay ang kaluwasan nato, mas duol na kayo kaysa kaniadto nga bago pa tayo nakanungog sa mensahe. Ay, katong naminaw sa My Journey with God Season 1, wala mo dawat. Season 2, wag yapon mo dawat. Season 3, wag yapon mo dawat. Season 4, wag yapon. Wa pa makapaglaom na langkob sa ilang sa labutan, ang mensahe sa kaluwasan, nga atong gidala kanunay, Season 5 na. Isa ay nagpabutag Season 6. Ayaw na, nga naman. Karon, mauna nga atong kaluwasan, doon na kayo, kaysa kanito kumparar sa Season 1 pa. Karon na. Ayaw pabuta makapaglaom, gani ulahin ang tanan. Ang kalibutan ng kipuyan, pasilang pagkadaghang problema. Unya, dili ta maandam, daw bi karon, kung kita mo taliwan sa kalibutan, o sa may paglaom na to. Sa diyan kita mo dawat kang Kristo, sigurado na isa, tagaan tagang kinabuhi nga walay katapusan. Mauna, si Kristo lang ang maghatag ka nato sa kaupnganan sa atong pangandoy. Na mangutan na ta, dili sa iyo ta, asa mo adto ta. Asa ta mo adtong lugar na kanang wa na mga problema, wa na mga latian, wa na kamatayon, wa mga luha. Ambo, tugasa. Kabisag asa ka mo adto karon, haana. Amaro sa radyo ko ni balan. Kanang usa ka dapit nga ikaw makiguban sa Ginoo, wa na mga balatian, wa na niya mga luha, wa na panagbulag-bulag. Kining kita makapaglaom mo sa kadapit sa kamatayon. Apan ang langit sa kadapit sa kalipay o sa kinabuhi. Kining kita sa kadapit sa panagbulag, apan ang langit sa kadapit sa panagiusa. Kining yuta sa kadapit sa paghilak o pagbalata, apan ang langit sa kadapit sa udyaka o katawa. Dili kining yuta ang atong pangandoyon, manghandoy tag langit. Mao na ang tuyo nato makapaglaom. Dito sa langit si may tabo. Ingon na bala kasulatan ni Isaias 34 versikulo 24. Dito ang mga molopyo, wa na ingon, sakit man akong ulo, sakit kay nga akong ulo, sakit akong tiyan, sakit kay akong mata, di ko kakita no sa bali. Wow! Ingon sa mangka, isa gi vertigo, ingon sa nang vertigo. Sige no kanungan ng vertigo, pero kibal ko sa nang vertigo. Abi na ko ng vertigo, kana mga barikos pa magawa sa tuong bati sa dili, pastor, uy, kada ba maglakaw ka kang gutumbay? Ha? Kana murag mutuyo ko ng kalibutan? Dito wala na. Kung mutuyo kang kalibutan din sa yuta, sa langit wala tuyok-tuyok kang kalibutan, langit ang atong padulngan, langit atong puluyanan. Pagkapaglawan, pagkanindot yung kayo. Nga, kining yuta,
na ay panagbulag tungkol sa kamatayon, ang langit panagiusa. Apa nabi mo? Sa kadugay nato makapaglaom paminaw sa sektor ko wag yun. Wag ito mo dawat. Ingon na bala kasulatan, Roma Kapitulo 2, versikulo 4. Ang Ginoo baya, kanang mapailubon yung kayo, iya kang kuyug-kuyugan, muna magbatang kamay, kanang batang kamay, gani ka mo na mulakaw, pa sila, nang gini ka, nang kuyug-kuyugan yun na niya. Pasagdan niya mulakaw, pagto, ay tali. Atog yung atimanon, kay nagtuon maglakaw. Pero ang Ginoo magkapaglaom, bisan kamao na kamulakaw, kuyug-kuyugan yung kaniya. Iya kang atimanon, iya kang hatagan sa magkinahanglan, proteksyonan kaniya, mapailubon. Apan sa kadugay na hangtod karon paghapon mo dawat. Ingon ang 2 versikulo 4 sa Roma, ang Dios maayo kay sa inyo ha, maayo kayo. Kaniadto ra kadugnos mensahe pero wa mo dawat. Apan karon magkapaglaom ang Dios nagpaabot gihapon. Nagpaabot ka magbag-o na ka, nagpaabot ka unsa nga ang iyang gihimo kanimo imong hinuklugan. Apan usay mo ra magdi ka kabantay, usa may gihimo sa Ginoo sa kuha nga okay raman ko. Wala may nahimo ang Ginoo sa kuha. Magkapaglaom, hula-hula nato nga wala ka mo sa Ginoo. O sa gihimo nato ay magunahon na tas ng kagalingon, tingali wag ka kasabot. Sa atong kituna ako nagdiskutan kagabi basig wag ka kasabot sa imong nabasahan. Basig wag ka kasabot sa imong nadunggan sa My Journey with God. Basin wala ka makapaglaom na kaybalo nga ang pulong sa Dios muni magagiya ka nato. Muni makabagko ka nato. Muni sundon nato ang pulong sa Dios. Nanawag ka ganiya akong batay sa dadi. Pasilan naglalis mi sa igsuon sa akong bana. Nga naman, isa ka nagyo mga Sabadista, Sabado. Nga ang Biblia ingon nga, pwede makakatrabaho sa Sabado. Iko, iyang gikuha na ang punto, it is lawful to do good during Sabbath. Sa man nga do good. Dili man na buhat sa trabaho, arong manegosyo ka, arong manrabaho ka, arong mabuhi ka. Di man na mao. Pagtambar sa masakiton, pagpakaon sa gutom, do good na siya. Sa lagi na akong gibasahin ko, give me a text nga ang Diyos nag-ingon nga pwede ka mo trabaho sa Sabado, tagay ko. Sa ananas, Biblia, pero alam ko kay balo. Ikaw nagtagaan, tagtanag mga pamagi. Uy, kuya na sila mag-discuss karon. Kunyang pagkaon, ano mo karon nga ang pagkaon, hinlo naman na. Sa basahe ko, ang pagkaon, hinlo na. Kayo na buhat Diyos. Ay, buhat Diyos, dili mo na mo, tadawa. Pananaon, makaon din ang pananaon. Pasapin kong sobos. Na ikaw lugan ang pananaon ni Pedro. Ikaw may kaya mutubag na ka na. Mutubag na ko dali, kidaghan magkaya mga pangutana. Walang kasabot sila. Sa gibasa sila, basa ka Biblia. Sawa, ano'y basa-basa may Biblia. Ikaw muna, nagpabasa ang Biblia. Isa mo man. Ang bana niya makapaglaom, kitagaan na kong timeless truth, pasiraw sa kagabi, nahurot og basa. Ikaw, and then, isa nga, you know, Daddy, I could hardly understood. But you know, it's very clear in this book, little book. I read this whole night. That's why I'm so sleepy. Can I sneak out and sleep? Iko, katulog dito to mo sa kagabi. Yurot og basa ang timeless truth. Iko, kaya di ka magkaasawas kung anak, kung di ka mag-Adventista. Sa mo ba? So, isa nga, saan magyun ako? Iko, pagtuon tom sa Biblia. Pag uli sa Christian, nagpa-Bible study sa pastor dito, iaksyonan igsuon sa church board, ay, okay, nakapasar. Isa, I thank you, praise the Lord. I pass the scrutinization of the church board. Now, I can be baptized. Pero perting tuon. Usay kita wata kasabot. Usa may gihimo, sige no man ang di ta magunahon na pod. Uspo nang kinabuhi nga, okay raman Kaning galo, okay raman na. Kanang inuminog gamay, okay raman na. Asa man na okay. Walang kakasabot. Kanang Sabado, ay, 70 half Bintest. Buntag okay ra, paghapon wa na. Magkapaglango sa ibabalakay ko, wa lang takasabot. Ngano nga mo dawat kay wa kasabot? Maybe you don't understand that God is a kind to you and you will decide to change your lives. Pag-usab na good. Di paamot ka sa Ginoo mag-usab. Alang sa itong mga viewers karon, katong napay ginagmay nga mga bikil, pag-usab na. Ngayon din niya balang kasulatan, apan, ikaw gahi magugulo. Nga no, di mag-usab, gahi yung kagulo sultian. Dili na ang atong mga higala, makapaglaom na ito diha sa ito ang vinyo. Apan ang Biblia nag-ingon, di ka kasabot gahi magkukagulo. Di ka ganan mag-usab sa imong kagalingon. Muna yung isa nga, saon ta ba na, nga mo magyun Ingon na dayon na akong bata, you know, na may uyuan niya nga pari,
Isa even Uncle Merco. Ingon siya nga ang igpapahulay, giusab na sa iglesia. Karon na ginumutuo. Is in the Bible. Sunday sa basahin ko kung teksto sa Bible. I cannot read because I do not know, but it's in the Bible. Iko pa sila nak. Huwag yun sa Biblia. Iko pa basahan na sila converse katising Catholic doctrine. Kaya klaro kayo ang nag-usab sa adlong Sabado. Sa lagi dari akong giingnan. Pero naamin ko na sa Biblia. Pero huwag yung teksto mabasa. Pastilan magkapaglaom. Kaklaro kayo sa balang kasulatan. Kaklaro kayo sa uban ng mga referensya. Ng adlang yung pulay, adlang kapito, adlang Sabado. Purnegyod. Ay, stubborn kayo ta. Ang Biblia nag-ingon. Gaya kagulo. Di ka gusto mag-usap sa mong kagalingon. Gihimo ni mo paglaom, nga ikaw silutan on niya. Sa katapos sa mga adlaw. Dili ba kaya Ginoo mo silot kung ikaw mag-usap? Silutan lang ka sa Ginoo kung di ka mag-usap. You are making your own punishment greater and greater. Kay balo lang ta ka, piyong-piyong lang mata. Nagbasa lang ta ka, ay di mo sabot. Klaro na dyan kayo. Magkapaglama alang sa to mga viewers karon, alang sa to mga attendees, no? Mga attendants na to nga naa sa lain-lain nga sites, karon sa iglesia. Klaro na kayo nga itong itunan, gikan pagsugod, September 1 hangtod karon, gibalik-balik ang doktrina ko ng pagtulunan may tungkol sa kabalaod sa Diyos. Gibalik-balik ang pagtulunan may tungkol sa along kipahulay. Amano sa di gyapon ta mo sabot? You are stubborn. Di itaganan mo usab, mao'y akong namatan, mao'y akong pakamatyan. Karon nagtindog ka dagang halamigas, ay dinhin mo ko nagtindog, bahala ng halamigasan na. Di mo na mao. Magkapaglaom, panahon karon mag-usab ta. Kay kundili, atong gihimo, nga kitaon niya masilutan sa labaw pagayod. Ingon din niya balang kasulatan magpaglaom, kay kita, wa man mo dawat, nasilutanan ta. O sa pagyaringon. Pero siya, muhimong mo silot ni atong mga tao nga di mo tuo, labi na gyud ni atong mga tao nga di gyud magpalingog-lingog, di gyud mo sabot. Pero tagaan niya sa reward or punishment ang matag usa sumala silang gibuhat. Sa ato mga paglaom, kung di mong tanawon, ang Diyos sinigbalik niya, di ka pa to, amo na ni. Pero mo to ka, tagaan ka ganti. Pero di ka mo to, hindi katapusan sa pagbalik sa Ginoo, tagaan kag silot. Muna magkapaglaom, nga ang Diyos karon nagapaabot kanimo nga moduol siya nga tubangan. Kung atong balikon magkapaglaom, gingon niya sa Roma. Ako nagibasa kanina, Roma 2, versikulo 7. Ang ubang mga tao, naghimo sila kung sa mga maing binuhatan. Pagpasidungog sa Ginoo, o niya alang sa kinabuhi nga wala na'y katapusan, di na mawala, di na mamatay. Karon, mabuhi sila atong mao nga mga pangandoy, mangita sa Ginoo. So, Padayon City, apan, kung ikaw magpadayon himog maayo, ang Diyos maghatag nimo o kinabuhi nga way katapusan. Kung ikaw magpadayon pagbuhat og maayo, pinasikat sa Biblia, imong gisubay ang dalan kauban ni Kristo, nan ikaw magadawat kung sa kinabuhi nga walay katapusan. Ihatag na si Ginoo. Apan ang uban, makabilin gihapon nga unsa. Kung imong tanaw makapaglanon kotso, apan ang uban, dalo ra gihapon. Di gihapon mo tuo sa balang kasulatan, nga maong kamaturan, nagsigig himog dautan, kay malipay ang kaugalingon, pero masumo man ng Ginoo. O sa gingon sa balang kasulatan, katapusan nga linya magkapaglaom sa Roma 2:8. O niya ang Diyos, mapakita siyang kasuko, o silutan niya sila. Sila, no? Abi ninyo, dili biya ni para lang sa mga tao nga wala mutuo. Kaning silot para po ni sa mga tao nga ning tuo, pero ni Mia. Ning tuo na ko, pero ning kiling-kiling man. Mais pasurabaan kay human sa nabatison, wag yun sa straight yun ang dalan. Pero guban mo simang-simang, ingon din balang kasulatan, ingon siya din niya adunay dakong kalamidad sa malabot nga adlaw niadtong mga katawhan nga nagpadayon pagpakasala. Una sa mga Hudyo, ikaduha sa mga Hintil. Usibot pasabot nini. Abot pasabot nini nga ang ipahamtang sa Ginoo nga silot dili lang sa mga tao nito, apan niadto nito, apan ning kiling-kiling mga Hudyo. Ning tuo man ta sila nga mao ni mabalaod. Ning tuo man ta sila nga pulong sa Dios, mao nga atong tamdan aron maglakatang tulid with our journey with God. Prosay kay kiling-kiling man ta, ingon nila nga ay pa sila na bulanon kay nang tuhana. Mo atong simbahan, okay lang, taw-taw di inapon. Magkapaglamang silos sa Ginoo ihatag niya sa tanan. Ay siya both for the Jews
and for the Gentiles. Aba ang handom niya sa Ginoo nga untay mauway mga laglag ba? Ang handom sa Ginoo mapaglaom nga unta kitang tanan makiguban siya ha. Nga isa, I will come again and then I will receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Naasad mo asa ko. Tanawan ko ng handom sa Ginoo. Kana Juan 14 na. Pero kung itong tanawan makapaglaom, ang iyang gisulti sa dawa pa siya mamatay. Sa wala pa siya makapaglaom, mi kayab na sa langit. So Juan 17, muna yun ako nga grabing pag-ampugin sa Ginoo. Nagampo ba ang Ginoo para sa inyo ha? Nagampo ba ang Ginoo para sa tuwa? Nagampo Ginoo nga kita unta makiguban sa iya ha? Dili kay kita rin maning kamot. Siya biya nagampo para sa tuwa. Apan sa may pulos ko ng Diyos nagampo, nga kita makiguban kaniya, apan kita mismo dili. O sa may kapusulan mo ito kag doktor pa ko dito, o sa may sakit mo, awa man, okay naman ko, o sa pagtambal niyo mo. Kaya sa katao makapaglaom, nag-inom sa hilo, sa Sri Lanka na hitabo. Pag inom hilo, nabantayan siyang asawa, so gidala sa ospital. Pagdalas tambalan, kaya di man siyang patambal, siya anong patambal mo ko, nag-inom na ko hilo, yung patambal hinoon. Ingon na iyang asawa, no dad, please. Nga kay pamilya, kinahanglan mo yan. Kasi imong giinom. Nga nung niinom siya magpaglaom og hilo, nga isa kwarta siyang asawa, matagay, ipalit pagdruga. Drug addict ang bana. Uyaway kwarta na nga isa saway siya, kanong mohata makukwarta ni mo, nga imo mong ipalit og druga, I won't give you money. Ang sinihin mo, inom siya ka ng hilo sa ilaga, pa sila ni hilo sa ilaga, gamay ramon ta kay na, kagmay nga mga manana, pero makapatay day po na. Inom siya, hilo sa ilaga, basta bulak-bulak ang baba, kirig-kirig siya, nakita sa kinikana, nakita sa sawa, syagit sila, gidalangad to, sa tambalanan, pag-abot to gitsik sa doktor, iya kipagwak na yung tanan, injection na degi sa injection. And say, why should I submit for medication? Ang tuyo na ko, mamatay ko. Ingon na doktor, agito mahimuan eh. So tabangan sa degi siya magpatambal, injection na wag yun, paimno degi yun. Ano itabo, namatay. Nagunahunan ko, bisa pag-unsa ka batid nga mananambal, muadto ka, pero di ka magpatambal, patay ragi hapon ka. Kini si Kristo nag-ampo para sa tuwa, pero di kita gusto, ay di yun siya mamugos bayapon. Pero niya ang pag-ampo sa ginualang karato, ingon sa dini, balaan akong amahan. Wala na ko sa kalibutan, kaya muadto naman ko sa imo diha. Ni nga muadto naman ko dili madugay. Apan ang akong mga sumusunod, kini mga tinuan ako, napas kalibutan. Tanawang handom niya. Ako ugma damlag di na ko makiguban sila kay mo ako muuli na diha. Apan ako mga tinuan napas kalibutan. Palihog. Ingon sa siyang amahan. Tanawang hampo niya. Palihog. Tipigi sila, ampingi sila, pinaagi sa gahom sa ngalan, nga imong gihatag kanako, ug unya sila, unya mahimong magkahiusa, ingon nga ako, ug ikaw, usara. Ang ampo samahan nga unta, ang makatawhan nga masunod kaniya, matipigan sa daghang problema, malikay sa katalagman, pagkampo na ni Jesucristo. O sa pagyod, ingon siya, ako, nagasulti kanila sa imong pulong, sa mga mensahe nga gikan kanimo, nagkasabot sila. Nga naman, kay sila akong makatawhan. Apan, kung sila ganin dili mo dawat, kanto mga tao nga dili mo dawat sa mensahe, kanatungod kay dili sila akuha ihasas kalibutan. Makapaglaom, kini mga katawhan sumusunod ni Kristo isa, dili na sila sa kalibutan. Ang kalibutan naligot-got kanila. Nakadawata sa mensahe, ning tuo sila. Apan ang mga tao nga di mo dawas sa mensahe, iyasas kalibutan. Apan amahan, ako nag-ampo. Ang anak kanimo, ngaunta ang ako mga sumusunod, ang ako mga katawhan, ayaw sila kuha sa kalibutan. Pasagday lang sa. Apan ampingi lang sila. Ngaunta di may tumpawak sa kadagutan. Ampingi lang. Nagingon si Jesus, mulakaw naman ko, alang kuyugo na ko ni sila. Ayaw lang po kuha. Di alam ko sa kalibutan. Muna magkapaglaw matingala ka, nanong kadugay na kung paabot siguro hangtod karula pa, ay ingon na gano'n, ayaw sa diha sa mo. Mubalik na bitaw ko. Kaya kung masugdan paghagdan, ang langit igsoon, kung nagdaghan na nagsugod hagdan. Pero saan ito paghagdan sa langit, maglisog ay tagsaka igsoon sa kahoy? Eh sa papit mo diha, pabili lang mo. Kaya kini mga tawanan, isunod ka na ko siya, di gunayas kalibutan. Tungod kay sila, nga iyas kalibutan, dili maminaw sa kumensahe. Pero kini mga tawhana nga naminaw kanako, ay dili sa kalibutan. Nga naman,
di man po ko iya sa kalibutan. Ingon si Jesus, kini mga tawhana, dili na sa kalibutan. Ako dili man po ko. Muna ako nakita makapaglaom ba? Makigsunan at sa mga viewers karon. Kung si Kristo dili taga dinhi, kadi bagyo sa taga dinhi. Isa kaning sumusunod ako, di po na taga dinhi. Di sa tong giingon makapaglaom ni Pablo sa Filipos 3:20-21. You are citizens of heaven. Kining kalibutan tong gipuyan makapaglaom, langyaw lang ta. Taga asa man ita? Tanawa ra gud giingon sa Filipos 3:20 lahi nga version. Ingon dinhi, yes, our homeland is in heaven. Pagkadindot no? And we are waiting for our Savior, the Lord Jesus Christ, to come from heaven. Tagalangit ita. Alang sa mga tao nga di mo dawat kang Kristo. Alang sa mga tao nga din, mutugyan sila ko kalingon ngadto kaniya sa santos nga bautismo. Tagalangit ta. Apan di man ta magkanto kita-kita lang, paabuto na to siya nga mobalik. O gawon niya, gikan sa langit, kita yang pagadadon ngadto kauban kaniya. Nganman, our homeland is in heaven. Kanyang ganahan ako makapaglaom. Kay hangtod siya mitaliwan sa iyang mga tinunan, ang iyang handom, mo gining handom niya kanatong tanan karon. Mo sa niya kong handom alang kanatong niya karon dinhi. Og sa mga viewers nato. Versikulo 24. Juan 17:24 ang sa dinhi. Father, I want everyone you have given me to be with me wherever I am. Bagabaglaom, handom sa nato nga kita makiguban sa Ginoo kung nasa sa pingon o siya rin naghandom kita dili. Handom man nato nga din makiguban sa Ginoo dito sa langit. Siya naghandom biya makiguban tangadto kaniya. Ingon sa versikulo 3 sa 1:14, I will come again. Kay kung asa ko tuwasan mo sa 17:24 amahan ko ang pagampo niya conclusion sa pagampo. Nauman niya pagampo sa tinguwang ang tanang mga tinunan, ang tanang musunod kanina isamahan ko. Kani mga tawanan imong gihatag kanako, mga tao nintuo kanako, gusto nako nga sila makiguban kanako kung asa ko. Asa man ang Ginoo? Sa langit. Magapaglaom, kiniuntang kinabuhi nga atong mabatan og madamlag. Muni makahatag ka na itong kadasig, mag-alagad kaniyang masingkamoton. Mag-alagad kaniya nga din mapadayonon. Mag-alagad kaniyang matinudanon. I want to be with God in heaven. Gusto ba saan mo makapaglaom? Makiguban kaniya? Ang langit o sa kadapit nga way sama. Muning dapit nga wanay kamatayon. Way mga luha. Way pagbulag-bulag. Wa na unya pay mga kasakit ang tumation. Kaya ang langit o sa kadapit sa kalipay. Hudyaka, ang langit o sa kadapit sa kinabuhing walay katapusan. Kadtong modawat kang Kristo, pinagisantos ka bautismo. Mahimos lang kabahin sa mga tao dito sa langit. Naaba din ni karon? Kung naa may mga kandidato sa bautismo, palihog tindog, mag-ampo ko alang sa ninyo. O sa tanan nato sa mga viewers karon, kung naa man, diha, kauban ka ninyo karon, nga mo desisyon sa pagdawat kang Kristo, karong hapon, palihog tindog. Dini sa itong iglesia naaba din ni karon, kung naaman, ayaw kaulaw. Tindog ta. This is the time for us to accept Jesus. Lord, I want to be with you. Na ba? Palihog din higsoon kaya gusto ko magampo para sa inyo. Palihog ka nistubangan. Thank you very much, sister. Thank you very much. Please come. Please come to the front and then I'll offer a prayer for you. Mga kapaglaom mo ni ang panahon kita mo dawat kang Kristo. Alang sa itong mga viewers karon, kung naaman ka mo din ha, tindog mo. Dool sa tubangan. Kaya gusto na akong makita sa ato makigsunan mo, kini mga tawhana, makiguban sa Ginoo dito sa langit. Sa ayaw na mo, pagpalingog-lingog, sabta ang isulti sa Biblia. Kaya mo kini magagiya ka ninyo, o mo kini magkahatag ka nato sa kalipay, o kini salamat igsoon, please come forward. Please come forward. Ayaw ikaulaw ang padawat kang Kristo. Ngano akong baliko, nag-isulti din ni Jesu Kristo, Ginoo, amahan ko, gusto ginako ang matag usa nga imong gihatag kanako. Matag usa nga diin mituo kanako. Ingon sa dinhi, mahimos lang ato bang linto. Sila unta makiguban kanako bisan asa kumadto. Napailain di direksyon palihog. Ayag kaulaw. Ayag kaulaw nga modawat kay Kristo. Ayag kaulaw nga siya karon mao nay Ginoo sa imong kinabuhi. Mao nay giya sa imong kaugalingon. Napa?
Salamat, please come forward. Because we want to pray to the Lord that God will continue to guide you. Dili lang unta kaning My Journey ka season 5 ha, kutob. Apan bis pag dunay season 20. Ngunta ang ato ang pakiguban sa Ginoo padayon. Wala na? Karon mag-ampo ta. Diyos sa kamahanan ni takna sa kabutuhon. Salamat ikaw. Nagatawag sa mga katawhan nga nagatuon sa imong pulong. Sulod sa kagabi sila nagapaminaw. Nagatuon sa imong pulong. Nasabta ng kamaturan. O karon ilang dawaton ikaw. Ilang manluluwas. Ginoo silang kinabuhi. Sa tandaan usab na mo nga mga sites karon soban nga mga iglesia, kaiglesiyahan. Sa kanitibukan sa APUM o SWPUC. Sa kanitibukan sa kalibutan. Kung naman galing nga nagahandom nga makiguban kanimo. Kaya ikaw nagahandom kami, makiguban kanimo. O Diyos, tabangin sila. Nga samtang may panahon pa. Sila magatugyan silang kagalingon, dawaton ikaw. Ingon nga personal nga maluluwas. Humani ni nga bautismo giyahay sila o Diyos. Nga magligon sila hangtod sa imong pagbalik. Kaya ang among mga pangandoy, matuman lamang kini kung ikaw mo balik na o maghatag ni ng ganti kinabuhi nga walay katapusan. Salamat o Diyos sa imong pagtawag na ning pipila ka mga katawan sa mga tubagan. Ikaw magapanalangin silang puluyanan. Maghatag silang kikinahanglan. Magapanalangin silang mabulhaton. Kalipay ilang mabatnan. Gikan karon hangtod sa imong pamadayan. Ako magapataas kung kamot silang ulo o barang handom. Ang imong espiritu mo'y magagiya kanila sa tarang panahon. Mo'y magasangkap kanila sa mga butang iligi kinahanglan. O mo'y magatudlo kanila sa pagsubay sa dalan. Bagatod ngadto sa kaluwasan. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. And the Lord lift up His countenance upon you and give you peace, now and forever.